Apply ko OFW. Hi guys, majung buntag ni jung tanan guys. Ning bundak na po nagkuan guys, uwan doon piti na po nagatong kuan. Langit niya guys, nakuan ra ko. Karon namo ang pamahaw sinigang sinangag. Kay daghan mig bahaw gabi eh. Jadi harang isangag. Ang gibutangan og kuan guys. Itlog. Nune pamahaw na mo karon. Diya. Way gihapoy agas. Ano kay nakakaos mi gabi eh. Now gihapoy agas. Mani problema na mo karon ng tubig. Madyo naman ng taog. Muagas na karon kay mahurot na. Sus, asa na pud mi dani mga jo kanang kuan. Tubig. Grabe, uwan sige lang mag-uwan. Sus. Na kuara ba jud no gahapon ning init to kajot, tabi na mo init na. Karon dakdakod. Hello guys, kamusta namang tanan guys? Manginaot ko nga, nanapod mo sa maadjong panglawas karong adlaw. Kamping mo sa kanunay, o nasa man mo karon dapit, labi na natang mga OFW, niyamping mo sa kanunay. Hello guys, mag-shoutout sa ako guys. Mag-shoutout ko dito tanan ning greeting sa ang birthday. Nasarap ba itong ahon kuan vlog. Shoutout po sa tanang mga silent viewers nga hindi mahilig mag-comment. Shoutout ninyong tanan. Hara laman ipampasahon ng inyong mga ngan. Diyan guys, mag-shoutout sa ko guys. Shoutout ni Rose Biuno. Hi, salamat. Hi ni Idina Kanyiti. Hi ti. Shoutout, salamat ti. Hi ni Nimia Puentes. Hi ma'am. Salamat ma'am. Hi ni Idna Pediliton. Hi. Hi ni Linda Bato. Shout out. Hi ni Aloha Bisaya. Hi ti. Hi ni Florencia Pamaos. Hi ma'am. Salamat ma'am. Hi ni Lucy Hitter. Hi. Hi ni Melodina Di Juicy. Hi. Salamat sa pagpunta na sa mga vlog. Hi ni Los Piudos. Hi, shoutout. Hi ni Lotis, ni Jima. Hi, shoutout. Salamat sa pagpunta sa vlog. Hi ni Gigi Macrofar. Hi. Hi ni Lordy Saladin. Hi sis, salamat sa kanunay sis. Hi ni Merson Family. Hi ma'am, salamat ma'am. Shoutout. Hi ni Juicy Doringo. Hi, salamat. Angela, salamat. Hi ni Rotilin Morales. Hi. Shoutout. Hi ni Sandy Abrao. Hi. Hi ni Ima Narciso. Hi. Shoutout. Hi ni Bisminda Apolinar. Hi. Hi ni Benji Cross. Hi. Shoutout. Hi ni Ima Pangasian. Hi. Shoutout. Hi ni Violeta Nicar. Hi ni Ate Pilisa Taghap. Hi ti, salamat ti. Hi ni Inday Iguna. Hi, shoutout. Hi ni Mercy Angel. Hi ni Ira Bonita. Hi. Hi ni Jeanette Manggudato. Hi, shoutout. Hi ni Jilinda Watanabe. Hi, shoutout. Hi ni Emilyn Gokay. Hi, shoutout. Hi ni Charlie Magnis Silumin. Hi, shoutout. Hi ni Sharon Asnas. Hi ma'am. Salamat ma'am. Hi ni Mark Cooper. Hi, shoutout. Hi ni Marina Ayu ma'am. Hi, shoutout. Kamunay sabot tugon sa ni ang pronounce na ni sinjuhang mga ngan. Hi ni Ma'am Elisa Hunkada. Hi ma'am, shoutout. Hi ni Jit Mendoza. Hi ma'am, shoutout ma'am. Hi ni Chanel. Hi ni Ate Salome Romilo Vlog. Hi, shoutout. Hi ni Marisa Yager. Hi ti, shoutout ti, kamusta? Hi ni Lobby Marquez. Hi ma'am, salamat ma'am, shoutout.
Hi ni Cory A. Hi ma'am, salamat ma'am. Hi ni Susan Piablos. Hi sa taot. Hi ni Madeline Morales Vlog. Hi sa taot. Hi ni Ginaline Ilibira. Hi sa taot. Hi ni Norma Alolino. Hi sa taot. Hi ni Jerlyn Maluon. Hi sa taot. Hi ni Rosalina Laboniti. Hi ma'am, salamat ma'am. Hi ni Teresita Ilaw. Hi. Hi ni Maricel Olaco. Hi sa taot. Hi ni Sis Catherine Coray. Hi sis, salamat sis. Hi ni Grace Tumon. Hi. Hi ni Elinita Molina. Hi. Hi ni Puli Ugaw. Hi sa taot. Hi ni Queenie Acaso. Hi. Hi ni Dumisil Villa. Hi ni Vicente Vidas YouTube channel. Hi. Shout out. Hi ni Noel Imbog. Hi ni Mirasol Molina OFW in Saudi. Hi ma'am. Shout out ma'am. Hi ni George Tumanda. Hi. Shout out. Hi ni Jing Tumali. Hi. Shout out. Jamara to guys. Dagan kanyang salamat sa inyong perming pagtanaw sang vlog. Diya sa mga silent viewers, dagan pagkadong salamat ninyong tanan. Diya magyamping mo sa kanuna guys. Diya dagan jud kadong salamat sa perming ninyong pagtanaw sang vlog. Kay bisag ingani raning ang vlog. Sa ingani raning ang vlog permi guys, nagyapon mo perming gaatang mo nang dagan kadong salamat ninyong tanan. Pag-agwanta ninyong tanaw daning ang vlog guys permi. Manong pasalamat ka dyan ko ninyong tanan kay naamo. Kaya wa mo, way mo lilisahang vlog. Nandiyan magyamping mo sa kanunay guys. God bless ninyong tanan. Nung kasaman mo karon dapit. Hey guys. Mamahaw na. Ingat ang driver. Inang kaginit. Inang kaginit. Pati guys. Kasi na nga. Sinangag o pritong dilis. Napag-isak na, pama. Mamahaw naman po ko. Nagiguto man ko kay. Kaya siguro ko nakapanihapon gabi. Siguro ko nakapanihapon gabi. Sagot ko magkitasan. Ha? Kasi mong imnon, init. Wala po, nerding yun. Kanang usang drum di ay? Energy no gatas na. Sabi ka kahit pa ganyan na. Iyab ano lang ano yun? Energy no swak. Gagmay sa ligo ko kay tama. Tipid-tipid sa tubig, kay watay tubig. Mata guys, sinangag ko ka ng lasahang buwad, o kamahurot. Ako na may kakankaon dani. Murag pag alas 5 sa pro alas 6 media na. Ngit-ngit at panahon. Kamot mo ay manggaw ko tugnaw. Ay pasahero. Ganti na. Kasi mong ganahan, mag-drive ka, mag-trabaho. Mag-drive na lang ko eh. May kadadlaw kung magunit o porta. Balag gamay. Marbaho. Militi pa ka. May pa kasi yung baon. Dito. Yung kasaw na, gusto ka mag-abroad na ito, mekaniko. Hindi ko abroad. Hindi, basta. Abroad lang na ari dapit sa mga dili sa mga Saudi mga nana ano na. Mag-abroad ka asa dahil mong gusto. Bandang Amerika. Wala sa Indo. Asa dapit. Bandang mga Amerika dapit. Ari ra sa mga. Unsa di ang bansa ang pinakamayaman sa ibang bansa? Hindi ko itong bansa ang pinakarato. Diyos. Indo lang kag mga 20 kapit, 30. May parang sa Pilipinas, oy, kita ang nila. Nagkugila. Para sa pamilya. Ako mag-OFW, kung masugot ka.
Wa magiko ikaw noon. Ako naman. Apply ko OFW. Ayun na. Ayun lang ka. Para di mo ang pangandoy, isang litra. Mumbai, ma. Akong pangandoy basta na Tibay na ni. tagalan taas na kinabuhi. Baskog. Makakaon kadadlaw katulo, makatimuog kaunom. Bati na. Kita, yung taon nimo. Kwarta, magyapon. Hindi mo magyapon ipalit. Di manindot mo ang bahay. Hindi na nang bayan nindot-nindot. Importante nakikipuyan. Nung kayo mong panindoto ng bahay kay kabili ni Papa. Panindot, Ikaw na bale magpanindot. Ug na ika panindot, pero buwa nga ng kupson. Mo gani mag-apply gani ko OFW. Mura. Ano mo pag igugaw. Lag magyapon ko kung sayang trabaho dito. Hindi dyan ka masugot? Mawa? Manam wapamday sa kainom ang iyong cellphone ayon ang gatubang. Purbida Linda. Morning guys, nade ka di guys. Morning guys. Yun sa Tagatas guys. Mahulog sa yung alsay pagan isado. Itakan naman ko. Yun na kayo. Nanonood hapon ba mo gabi? Bag nga kapanyapon ba ko gabi? Muna gidagat ni mo diha. Nakasaya mo ko giluto. Wa ka nagawin ng hapon gabi. Idi. Oh, naulay man din mo pala. Ngapon mo ko. Balo lang. Wala pamday sa kainom sa iyang gatas nang nasa diha sa iyang. Nangyapon ko gabi pa. Uy, ako lang itong na. Kani hapon ka wala. Mahaw na gi. Nakit-lakit man ka. Gitugnaw ka. Ang sapatos rin pag cross-cross gigay. Kung sapatos lagi, kilo yung sapatos. Lapok man. Turang ito. Makulupit din yung gingon ka. At least makapangimasa arakog sapatos. So yung pagimasa yung sapatos. Okay na na mag-crooks. Kaya pwede man ni Jabas ug malapok ka. Awa mimi kay mukha kong po mimi. Awa. Wala lagi na humubuan. Urot at sinapsahan. Anta guys. Morning guys. Sige lang sige lang hindi ko mabulaga ninyo guys. Mabulaga ko pirmi. Ang sa mama ko Mamahaw ko biskuit. biskwit. Magdanag pa ko silang rice. Inot dito tubig karon. Anong isa ka kuan anong iligo? Wadan ti kadaan dito tubig. Ha? Wait, klaro. Kunyara? Wate ligo-ligo ani. Sudra na ka ako rin magbuhos. Di ay. What? Puro kay bukat na. Wala di ni agas day. Wa bihapoy agas man. Ito din nang nganong way agat maligo ta ka. Nilagay tubig nga mo maligo. Gahapon ra unta ko maligo. White tubig. Digiting hinday apil. Mudewi agas musak gulo kaligo ng barok to. Alang-alang kay mo pa mangganahan. Way agas kung gulo kaligo pala ko. Daga. Ano na ko sa inyo kani. Hindi man maligo ginagmay ng tubig. Asa man na mo gi kon mo na ang iligo kanay mo ang bubo. Para kay nanay kay patay ko kalo sa prangagas may na natin panghukas diyo. Tulong na lang na. Kana gani isa man na iligo si mama. Ay gan. Gulo na sa ligo. O itong agas. Wala, uya na mag-agas. Mag-agas na. Bulan na paliguan. Sunod buwan ako nung kaligo makagwanta ka ma. Sunod nakabuwan mapaligo. Ito, mag-agat. Kung pamangambog maligo, ano mo yung agas mo? Gusto ni agas, di maligo. Asa. Pagpalitir ako yung tamaligo para maligo ka. Orang hindi naman magkuhan eh. Tapos mo siga pula-pulo kuhan mo.
Sige na po kung sirabato din ang kalsada. Sa gitna pala. Sa magkagiyan ni Bung Papa, gatang nas kasada. Payong yan, ang payong ni mo yan. Ang Tubig angkay. ni mo yan, ang tubig. Agbay Oh, ka ni. yaw-yaw sa tubig ni mo. Agbay ka akong giingnan nga lakaw na. Napadi ka dia. Yaw-yaw pa mo karon, kinapa ko. Wala na ko, yaw-yaw pa mo. O galingon. Di dagat pa sa panahon, galit sa kuwas Ginoo. No, Jed. Ginuuri na sayon. Ako lang yang iyo nga mahilo na lang ako mga anak ko. Pinakay ko. Si ate kayo pa manaming dyan. Magminyo naman ko na sila pero dugay. Ma, kayong daw asa tong clip diri ma. Masikli. Color gray nga circle, nga murag sa bitag tubig. Nga kayong daw ko ato. Bako ka, bantay. Ano sa to? Para asa? Bitan sa balunan. Kamukod magamit, bisag asa ibutang. Adto ninyo ibutang sa katumatultulan ninyo di kay bisag ako asa ko makita na Si asa gibutang nga gitapad man tong balunan diya o. Wala po na siya. balo og gitupad nimo na ara. O di asa naman o astang balunan nawala naman gilis dan mag kaldero. Balunan og sangitanan nawala man kaldero may gikuling. Kay ibutang ninyo din ha, hindi ha para pagpangita o na ara dayon. Di kay bisag asa ibutang agoy. Agoy, mapriso ka. Ata lang ipunta. Agoy. O diya kadaghan ko makakuan nina. Higit ang dos mama dyan nila, uy. Mas yun guys, na uli, kumbate. Kumbate, biyahe, bisag uwan. Pinain taon dai kay magatog pen ko sa notebook kay alas 9 na siguro dai. Kasi nang dali-dali dai. What's that? Wala. May luto. Wala may kuan. Wala. Palaya? Wala yung palaya. Haluto na ni Dan? Unya pa kuno hapon mga puti ng bulsya. Oh. Ang notebook ni Gian kay di daw sa maka-exam. Kay nanawag si Ja, di daw sa maka-exam kay Wani. O di baligya ang palaya. Ang palaya rato gusto niya ipaluto. At dito kay ko kananay huling pa. Wala pa man dong. Wala ko delivery. Sila kadlaw na. Basi ko niyang hapon. Sige lang na.